Senyor kang lolo kini. Sugod na sa sinulog kitang tanan mangpit senyor. Senyor kang lolo kini. Senyor kang lola kini. Senyor kang tatay kini. Senyor kang nanay kini. Sugdan ni balakay, mawi akong dungog. Sayo na giparin sa paglihok sa sulok. Pangadji ko panampin alang sa Santo Niño, ihalata kinabuhi aron malipay ang Ginoo.